Usa ka fitness sa gymnasium sa barangay Basak, Dakbayan sa Lapu-Lapu gilungkab kapin sa 15,000 pesos cash ug usa ka digicam ang nahanaw. Si Luan Mirundina sa exclusive live report. Bye. Bab inay mapuliki karong adlaw kay daghang mga customers kay holiday man temporaryong nanira kining usa ka fitness gym sa barangay Basak, Dakbayan sa Lapu-Lapu human madiskubrihi ang nahitabong pagpanglungkab. Nagpasad na ang mga butang sa lamesa sa cashier dihang miabot ang fitness instructor nga si Joey Nunez ganihang buntag. Matag adlaw, siya ang mubuka sa gym ug nahibuong siyang abli na usab ang backdoor sa ground floor ug abli na usab ang mga locker diin may gitipigan siyang 3,000 pesos. Gi-check na ko ang monitor CCTVs, paong naman siya. So mo to, para pagsiguro nga walay lain makasulod, nitawag na police for investigation. Mato ni Joey, nag-half day duty lang siya gahapon ug ang ilang cashier nga si Marilyn Abelo ang nanira sa gym kagabi. So nag-PM na mi gahapon kung what time siya ni-close. Kaya nangatana na pila ang sales. So ora to among gikuan ko sige ipuso na lang na para ugma na nato ikuan i-remit sa moa. Samtang gibutyag sa cashier nga nahanaw ang kapin sa 12,000 pesos nga usa ka buwang halin sa mga gibaligya nilang food supplement ug drinks ug kapin sa 2,000 pesos nga halin sa gym kagahapong adlaw. Nahanaw usab ang DJ cam sa tag-iya sa gym nga gibutang sa counter sa cashier. Murag duol sad ko ba kay kabaw ka ang kwarta nga akong nabilin. Murag kog nagmahay nga wa nako na remit na lang sa owner. Ikuan man gud to siya i-audit pa nako. Sir, napay ipahurot nga sales ba para ma-remitanan. May CCTV unta sulod sa fitness gym. Apan bugtong ang pagpanglungkab sa counter sa cashier ang nakuhaan. Apan dili maklaro ang hitsura sa suspitsado. Tulo ka andana ang fitness gym. Wala hinuon mahanaw ang ubang mga butang sa gym. Nabantayan usab nga naabli na ang backdoor sa ikaduhang andana. Dinhing dapita ang gituhuan sa mga pulis nga posibleng giagian sa suspitsado kung ninyo makita ang aluminum door may agi na sa linigwatan. Samtang ang berha, ang kandado niini natangtang na. Accessible usab kaayo kini alang sa suspitsado sa iyahang pag-ikyas tungod kay ang dapit duol ra kaayo ang mga atop sa mga kasikbit nga mga edipisyo. Usa sa mga anggulo nga gisubay sa mga pulis ang posibilidad nga inside job ang hitabo. Pag-review sa CCTV, makita dito nga ang suspect nasa idea asa naka-focus ang CCTV. So, nilihay siya sa CCTV. Antod nga niabot siya dito dapita asa ang connection sa CCTV, iyang gi-detach. So, by the time na detach na, dito na siya nangutingkay na siya dito sa sulod. Bab matod sa mga pulis sa pagkakaroon ilang gikonsiderar nga mga persons of interest ang tanang mga kawani sa fitness gym. Hinuon wa nila gisalikway ang uban pang mga posibilidad. Ug so far Bob mao kanang latest nga atong nahipos gikan dinhi sa gawas. Bob. Thank you so much, Mai, sa imong live report.